Sila. Iwas tira mabantay. Oh. 1, 2, 3. Tagi-tagi tingkiran. Oh, siguro. Ay, talo na yun. Wala itong layo talon. Mapaka namin yung kalong nyo man. Sige, sige. Kanita, ano yun na lang. Tapos nyo na lang. Baya tayo. Sige na lang. Okay, 1, 2, 3. Iwasan nyo na lang. Papapaspas ng kung namin. Bilang, ganyan no? Durong. Ano na pantayin ko? Durong. Yaka. Are pare Sala, tari, sala. Sala. Yan, kwarto. Hindi siya kapalit dyan. Yung ka, di mo ito. Tama, kami dyan. Pantay. Dyan. Yung pantay. Pantay yung panangasan. 1, 2, 3. Oh, di pare-pares yung nangasan. Cinta. Wow! Ganoy, dari siya. Aki ang kapo dyan kwarto ini. Ha? Ang kapo. Kapo dyan. Malayan ka pumagyan. Wala, wala kami. Dyan. Tawar sila ba dyan? 1, 2, 3. Oh, bakit te? Ang bulat eh. Oh! Lapay yun, kalang nila yun. Ha? Ang kapo, agana ukal tan. So kaya, tayo tapos na ba? Andi. Bakunin na makasiminto. Katuyang hirap tuyo. Tapos tayo ni Stevie. Abo ba? Alam nga na. Andi, uno nate kapaw doa. San, ano? Sabay-sabay ka ni. Stevie rajay. Anga. Hindi. Ang gano? Sagot dito lang eh. Nasa gurso kila Jai. Kasat tuntampo. Eh, alangan nila. Kaputik lata niya. Niya, kakaputik yahay. Sa tani, rajas pa. Iputik iba. Gatalik nila. Ha? Agaya ang kinaya, kapulaya. Malayo yun. Malayo to. Magana. Duga, diretso na eh. Hindi, akong duga. Ano nga? Ayaw mo. Akong tawi eh. Layo. Nilabas kasi yung puste. Dapat ginitna niya. Hindi, nakagitna naman. Tignan ko nga anong mga ulay. Kahit dito lang dito. Dito siya. Kaano mo na lang. Akong tawi. Yung kilapit. Sakto siguro yung ikaw. Oh, ito ang gano. Pasok yan. Pasok na. Pero ang mga so araw daw eh. Kasi sa kanin nang ba? Pwede oh. Gitna oh. Tanan dito yung ano, tanan dito yung sukat. Ayun ba daw, yung sukat natin, ayun, Ayan yung sukat, ayan. Hindi ka lang layay. Ito. Di pa pa. Ito mo din yun. Ano yung adjust mo, di abitin. Basta kapatid Pisit na, napisil ata. Pisit na. Natito madam yung puste.